What's up mga kasap? Mayong Merkulis nga buntag. Merkulis na rin Oh. Merkulis na rin, no? Nagbalik alindog na inyong lingkod. Salamat Lord. Usang mayong kapita mo ako. Mayong Merkulis nga buntag. Mga kasap. Kabusog kadunahan, kamusta tandanan? Bay, igsoon na ba ya kay basinyag? Mapas mo ka? Oh. Di ka kautong ba? Ano nalak man eh. Okay na. Ato lang silip na to ang atong paksiw nga. Abot na po sa kasimana. Tamban. Haul-haul ba ni tamban sam ni dara oh. Sus lami ay nagaso-aso na po. Derita na buhi. Di ba bay? Nga ba oh. Sus lami amang kayo ni. Kung kisa to'y gustong mangayo pagluto mo kinyo ha. Sus dara oh, sus kinoko. Ya, ato na po ning paksian, duha ka buok kay para makakaon na ang inyong kasap. So, ayan no mga kasap. Mga tagpamahaw. Mga tas gawas no kay para magsugod na ta sa tong attendance. Salamat kayo kay maayo ka karong lawa. Sulod tag napkin. Tara. Tutas gawas.